Wala ta gitagaan o pagpili. Kung atubangon ba nato ang kamatayon? Kano sa ba nato atubangon ang kamatayon? Kung dili, unsaon nato pag-atubang ang kamatayon? Atubangon ba nimo ang kamatayon na puno sa paglunang sa pagpakasala? O atubangon nimo ang kamatayon na kanang proud ka? Kung si Pablo ay mo pangutanon, dili sa mahadlok sa kamatayon. Ano man? Samtang gisulat niya ang Pilipos, gisulat niya nga sinakit sa binilanggo dito sa Roma, ginapos sa mga gwardya, kinulungan ng mga liko ng mga bakal na bilangguan niya sa Roma. Pero nagsulat siya og sulat, ipadala niya dito sa Pilipos, ingon nga pagdasig sa mga Kristohanon dito sa iglesia sa Pilipos. O sa ingon niya, Pilipos 1:21, kay alang kanako pag kinabuhi mao si Kristo, ug ang pagkamatay mao ang pagkadaog. Ano naman, sa buhi pa si Pablo, wala sa kabati nga daw madaogon sa kinabuhi. Pero kung mamatay man siya, makaingon siya sa kaugalingon na ang akong kamatayon, mo'y akong kadaugan. Mao niyang usa ka kalmado nga lakang. Ug mahimo lamang kalmado ang pag-atubang nimo sa kamatayon kung kahibalo ka, kung asa ka paingon.